wishes and freedom well. More days to come, new places to go. I've got to leave it. Time on a job. Here I am, rock you like a hurricane. Here I am, rock you like a hurricane. The blood is burning, the sun is short. Okay, Michael, balik na sab kita sa ato ang programa Habal-Habal Balita. Mga ikalan na speakers linya si Aga Gomez, no? Aga Gomez. Nasa speakers linya si Aga Gomez. Atong paminawon. Aga Gomez, unsa may ato ang ikaalaga nimo? Burag na siya balita, mga ikala. Aga, go ahead, go ahead. Salamat, Pre. Salamat. Oh. Salamat. Salamat og hi sa atong mga listeners from all over the world. Kini ang inyong higala once again. Aga Gomez reporting. No, patilan, Pre. Di kita karon diri sa Lawrence Avenue. Naglabot suroy. Oh, guess what? Kinsa atong nakaplagan. Kini walay laoy kundi ang atong mga brothers and sisters from Calgary, Canada, no? Alberta, Canada, sama ni Boeing, Narisma, o ni Lemuel Incabo, busa atong panig nabion. Kumusta ko diyan nila? Ang ato ang amigo nga si Lemuel Incabo. Lemuel, kumusta? Kumusta? Welcome to Chicago. Welcome, bye. Mayo. Kumusta man ang inyong biyahe, bay? Mo gikan pag sa New York. Aha. Among gibisita do atong kinakusang amigo po nga si Kit Alvarez. Uy! Atong kabat sa Medina. Hi di ay ni Kit Alvarez. So, ubay-ubay sa og mga brothers and sisters sa New York City. Oo. Dito part yagid ming gi amuma dito Di kayo. amuma. Nagpasalamat mi Kit for Warm hospitality. for making our stay. Matawag yun mo warm hospitality maski tugnaw sa New York. Pastilan. Malagi pa. Kinsa pa may na-meet nimo dito sa Si New Edgar York? Umbos, taga Medina. Pastilan akong amigo nga si Edgar Pastilan. Kinsa ba? Sa to si Edgar Umbos ito inasawa si Tikang. Oy! Bigas lang, oh. Ay, ang Miss Nag-meet Medina, rin sa ang bahay. Miss Medina 1964, no? Pastilan, kumusta na ka? Tikang atong, yeng, Amel Narisma, kumusta? Welcome to Chicago, Amel. Kumusta? So, dito dahil mo sa New York, gikan, Mel? Hindi, sa New York ba? Kaluwi sa Ginoo. So, unsa man yung na-experience o ahaman mo nagkalaag sa New York? Nga mo yung tangyad to dito kay magsabu-shabu sa amin. Kaya na mo gutamis. Di man di ay. So, unsa man yung nakita sa New York nga wala sa Calgary, Alberta? Ay, bay. Ang traffic dito, lahi kayo kay Samu kay ang dito sa New York, pura mang magbinangga ay. Ang pastilan kayo. So, mao ka na ang atong amigo nga si Boeing Narisma. Balik ta rin sa atong friend, no? From, asa gali ka sa Pilipinas, Lemuel? Ako lumulupyo sa Rizal, Zamboanga del Norte. Rizal, Zamboanga del Norte, subutante na ka sa atong pinanggang gobernador dito. Oh, si Gobernador Yebes. Pastilan, Governor Yebes, Rizal, Mapang, no? Gusto ba ka magpawarawara sa imong mga friends and fans and family sa Pilipinas o sa all over the world? Okay, habal-habal, hello. Akong greet Okay. si Mayor Real Manigsaka Oh, of Rizal, Zamboanga del Norte. Amigo kay nako na imong uyuan, imong igagaw. Akong uyuan. Okay. Uyuan. Amigo kay nako na classmate na nako sa una sa kinder. Okay. Mangumusta po ko diya sa taga Rizal po diya, no? Rizal, Zamboanga del Norte. Hi ninyo diha. Naay inyong kababayan sa Picas Linya. I-interview ni Aga Gomez. Biray, pre. Isa pa may? Akong gigreet taga Xavier High School alumni batch 1992. So, akong unang crush na apo diha sa batch 92 sa Xavier, Cagayan. Di ba? Xavier High School sa Rizal. Sa Rizal. Di ay ni. Karon ang Ayuhan ang ninyo. niya ko na Istorya niya. Colegio de San Francisco. Wow, sosyal na. Sosyal. Kinsa pa iimos tong warawarahan. Akong warawarahan ang si Mr. and Mrs. June
O dami Ilardo diri sa Chicago. Uy, pastilan ang akong amigo, pre. Ang akong amigo Sa taga Rizal. ng taga Rizal, ang akong amigo nga si Dami o si Jun, no? Okay, Boying. Kinsa may imuhang gusto i-greet labi na gyud sa imong mga classmates sa Medina sa una nga tuwa karon naglabot suroy sa Pilipinas. Oh, yo, hello. Habal-habal pan. Mag-greet ko sa akong mga Habal-habal, hello? habal-habal hello day. Oh, sorry mga kaigsuonan. Sa imong mga klasa. Sa akong mga klasa una. Pasensya na mo kay bingwita naman ko. Ayaw lang i-mention ang pangalan. Dili. Wala lang sa personalan. Okay, dili lang nato i-mention si Christiani mga kaigsoon. Okay. So, dili nato i-mention ang atong mga class sa una, no? Gawas ni Earth, ni Christiani, o guban ba? Ni Joy. Na class ba po dahil slim eh. Okay, napad yun ay pasingit, no? Sa Cagayan de Oro. So, sa ito kani sa akong mga kahigala or kagbat sa high school sa una sa Batch 91 sa Cagayan de Oro High School and sa especially sa mga 4 Diamonds. Hello mga kabat. Fred, rin lang magdugay kay naay ni Doorbell sa among Dormurag. Agoy. Witness sa among kagabkion dali. Kini si Aga Gomez mga kaigsunan. Magpamasahe. Over and out. Kabalor ba ko ala pre, kinsa nang niabot? Okay pre, ingna lang si Samantha nga mo. Modali ket ra ko diha. Di siya muli ha, di siya muli. Okay mahingala ayaw mo kawala kay ang ato ang sunod nga madungog mahigala ang chairman sa Hudyaka, no, karong umabot nga July 31 si Troy Bustolino ang assistant man siya chairman si Carlo Rodriguez kay ila ang ihatang kinatubukan nga informasyon sa Hudyaka Festival, no. Aron katong uban nga daghang kay mga pangutana pa, no, di na mo angay mo tawag ni Troy kay dinhi mapaminaw ninyo, no. O usab mahigala ayaw mo kalimot, no, July 31 wow kabalog asa na pero ang start nila mahigala karong umabot nga July 16 kay aduna sa motocross o dumala ni sa Chicago Riders o ang ato ang mahal nga presidente sa Chicago Riders si Alvin ang okay mahigala ayaw magkawala, no, kay mo balik ta kay ato aning tagaan sila panahon. Kaya ang sunod nga oras may higala ato aning hinungod sa Hudyaka Festival, no? Maghudyaka ko na tabay, maghudyaka ta. Asa mo tuma music sa Hudyaka dre? We. Okay, ato ko na siyang Hudyaka na ta. Hudyaka ta. Hudyaka, asa naman itong akong Hudyaka? Nawala man. Wala lagi siya. O, dira. Hudyaka. Kanay mga oras sa mahigala. Ito ani hinungod ang oras para sa Hudyaka Festival, no? Okay. Mubalik ta. Kajut lang mahigala, no? Mubalik ta.